Pito ka mga tao ang misulay sa paglungkab sa automatic tubig machine ang nakuha og CCTV. Ano ang report? Kini ang CCTV footage nga kuha sa tindahan nga iya ni Clifford Transporte. Gisuwayan og langkat ang kandado sa butanganan og sensilyo sa automatic tubig machine. Apan matod ni Clifford Transporte nga mipalayo dayon ang tulo dihang ilang nabantayan nga milihok ang CCTV. Sa pagbana-bana ni Transporte, dulaan sa 1,000 ang halin sayang ATM sud lang sa usa ka semana. Samtang gipahibaw ni Jane Pabriaga, God Focal sa Barangay Apas, nga nailhanan nila ang tulo ka mga suspitsado. Usa kanila minor de edad og children in conflict with the law. Wala na ang tulo dihang gibisita sila sa mga tanod sa barangay sa ilang tagsa-tagsa ka mga balay. Ikuan to sa DS, sir. Amo tong ikuan sa DS nga ikaw man mag-community service to diri sa amo ang kuan barangay. Kauban si Cleofer Lumayag, Mark Rajabella. Balitang Bisdak.